doon na tayo makita din nga tulo kapag tulunan nga atong makutlo nining ato ang mga bersikulo nga atong gibatbat karong kahapon no. Doon ay tulo kapag tulunan nga atong makita din ang una ang pagpadayag no. Ang ikaduha mao ang pagmatuod. Ang ikatulo mao ang pag-ila. So atong tan-awon unsay gipasabot nining ato ang mga pagtulunan nga ato ang pagatukion nining kahaponon. Ang una gingon dinhi pagpadayag, no? So nagpasabot kini mga igsuon nga tataw o klaro kayo og dayag ang otoridad ni Hesus nga makita diha sa iyahang pagsangyaw sa kamatuoran. O gipadayag usab ni Hesus ang mahinungdanong butang nga mao ang tim-os og tiunay nga pagtuo ngadto kaniya, no? Mao na iyang gipadayag diin gipakita og iyang nakita diha sa upat kahigala sa paralitiko. So atong basahon pagbalik ang Marcos 2:1 ngadto sa 4 nag-ingon din sa pagbalik niya sa Capernaum human sa pipila ka adlaw na balita nga siya anaa sa balay. So kung ato makita ning bersikulo 1 mga igsoon nakita nato nga ang mga tawo nagdahom gayod kanunay ug nya dili gid malilong ang pagbalik niya sa ilahang lugar. Tungod kay ang mga tawo adunay katuyuan personal man kini o dili apan na sila katuyuan labi na gyud sa kaayuhan o mga panalangin nga makuha nila ni Ginoong Hesus. So ang bersikulo 2 nag-ingon nga daghan ang nanugok dito nga tungod ni ana wala nay dapit alang kanila bisan pa diha duol sa pultahan o giwali niya ang pulong ngadto kanila. So atong nakita dinhi nga si Hesus nakadani gyud og mga tawo nga mausisahon kayo, mga panon nga nagsusi kun unsa gyud ang mga sunod nga mahitabo, no? Katawan nga diha siya pagbalik diha sa Capernaum human sa pipila ka adlaw nga nakadungog na gani sila nga nabalik na sa balay. So nagtapok sila dito sa paingon ni bersikulo 2 nga ang tungod kay wala nay dapit alang kanila bisan pa manduol sa pultahan. So makita nato nga jampak o puno kayo ang maong balay nga gipaulian ni Ginoong Hesus. Siguro mahimo ni mao ni ang balay ni Pedro o kaha ang balay nga gipuy-an ni Hesus ug siyang inahan, no? So nining panahon na mga igsuon sa pag-uli ni Ginoong Hesus sa pag-ingon ni bersikulo 1 nga mibalik siya sa Capernaum human sa pipila ka adlaw nga didto siya sa laing dapit nagsangyaw sa pulong sa Ginoo unya nakita niya nga daghan ang mga tao nga miadto. So atong gitan-aw din ni mga igsuon nga daghan ang nanugok. So nitapok ang mga tao dito sa maong balay apan kini pag-uli unta ni Ginoong Hesus nangita sa kigayunan nga makapahulay. Kay nasayod kita nga kining higayuna dili ang iyang gigamit ang iyang pagka-Dios kundi ang iyang pagkatao. Mubati gyapon sa kakapoy, kagutom, kauhaw, kasakit. So dinhi nangita unta sa gigayon nga makapahuway sa pag-uli niya. Apan tungod sa kadaghan sa tao na pressure na siya nga dili na siya makapahuway. So unsay giingon din giwali niya ang pulong ngadto kanila. So makita nato nga wala gyud mag-usik o gigayon si Ginoong Hesus sa pagsangyaw sa pulong kung dunay mga ingon ani nga sitwasyon. So tan-aw nato dinhi nga daghan usab ang mga leader sa relihiyon katong mga Parisiyo di nasuko nining bag-ong pagtulunan ug sa pagkapopular ni Ginoong Hesukristo. Ang mga Parisiyo naglagot sila, nasuko sila. Nya labi na gyud sa mga milagrong iyang gibuhat. Apan bisan pa nini atong hinumduman mga igsuon nga kun niuli si Ginoong Hesus nining maong lugar makita nato nga daghan ang mga tawo nga niduol nga mosaksi sa iyang gibuhat apan hinumdumin ninyo. Sa umabot nato nga pagtuo makita nato nga si Ginoong Hesus gisalikway sa maong dapit. Kaya ang kamatuoran mga igsuon walay propeta nga makabaton og dungog sa iyang kaugalingon nga lungsod, no? Mura ba example ang pastor, no? Adili man tanan. Mailahan ka nga pastor sa imong silingan pero dili sila mo tan-aw nimo as pastor kay labi na gyud og kanang naag ka sa lumad ka nga nahibalo sa imong pagkatao sa una pang panahon nga ikaw kusog ka mo tumbling, no? Daghan kag mga gihimo nga dili maayo sa una nya karon pastor na ka. So ang ilang gitan-aw ang mga nangagi nimo dili na sila magtan-aw sa present situation nimo sa imong gibuhat na karon. So ingon ni ana mga igsuon kay nasayod man sila nga si Ginoong Hesus anak sa panday, nagtubo siya, nagdako dito uban nilang Maria ug Jose ug nakita nila nga
nganong nahimo man siya nga propeta. So mao na nga ato makita din nga wala gid sila mutuo kang Ginoong Hesus. Unya sa bersikulo 3 nagingon din unya ditoy nangabot nga nagdala kadto kaniya ug usa ka paralitiko nga giyayungan sa upat ka lalaki. Bersikulo 4 ug kay dili man sila makaduol kang Hesus tungod sa panon sa katawhan ilang gitangtang ang atop sa ibabaw niya sa maong balay ug sa nakahimo na sila og lungag ilang gitunton ang higdaanan diin diha ang paralitiko. So dili na to ma-imagine mga igsoon. Nga kining upat ka tawo wala man gi-mention dinhi unsay relasyon sa maong paralitiko. Ilaha ba kaning igsuon, parente, o ka ila ba kaning agalon ang maong paralitiko? Apan wala ni gi-mention tungod kay ang gipakita dinhi ang tinguha ug ang pagtuo sa upat ka tawo nga sila nituo nagikan pa siguro sa nangaging mga adlaw nga si Ginoong Hesus mahimo niya ang pag-ayo. So doon na sila pagtuo, ugot nga pagtuo niini. Dinihigayon na si Jesus nagtudlo sa kung panon sa dihang gibalda siya sa upat ka determinadong mga tao no nabalda gyud kisa may di mabalda no nga maayo kayo ang atong parehani ron maayo kayo atong pagwali unya nay mo kalito guwa diha sa atop no kisa may di mabalda no unya luoy pagi kayo ang naas tungod kay naay nagpangatagak ug batagakan uri atong dako kayong bahin sa atop so dako kayo nga isturbo apan dinhi mao ni ang nahitabo mga igsoon. Miabot nga nagdala siya og usa ka paralitiko nga giyayungan sa upat ka tawo ug kay dili man sila makahimo pagduol kaniya tungod sa panon sa katawhan kay mao man gisulti dinhi sa bersikulo 4 no di sila makaduol kay Hesus tungod sa panon sa katawhan nga napuno gani bisan ang hagdanan ang pultahan puno no. So mao ni ang gihimo nila ilang gitangtang ang atop sa ibabaw niya ug sa nagkakalot na sila og lungag ilang gitunton ang higdaanan nga higdaan sa maong paralitiko. So kung atong makita, grabe ang ilang pagtuo. Kay gihimo nila, kutob sa ilang mahimo, nga ang katuyuan nila nga kining maong paralitiko, nga walay kahimuan sa iyang kinabuhi, madala nila ngadto ni Ginoong Hesus, aron maayo. So nakita ni Ginoo, ningon si Ginoong Hesus, kay dili man sila makaduol, kang Hesus tungod sa panon sa katawan ilang gitangtang atop no. So grabe ang gihimo nila. Apan sa dihang niingon si Ginoong Hesus iyang nakita ang pagtuo sa maong mga tao. Wala man siya maingon nakita niya ang pagtuo sa maong tao, ang paralitiko na. Pero pag ingon niya sa mga tao, nakita niya ang pagtuo sa mga tao. So ang gipasabot na ng mga igsoon, although nagyapoy pagtuo ang paralitiko, pero ang nakita niya ang grabe nga dako nga pagtuo sa upat ka tawo nga maoy nagdala naninguha naningkamot nga madala kining paralitiko ngadto kang Ginoong Hesus bisan pa man giguba nila ang atop sa maong balay. Wala sila maguna-una nga kadakong damage nga ilang gihimo sa maong balay. Basig paninglan unya sila sa tag-iya, no? Wala nila na una-una. Apan dinhi nakita nato mga igsuon nga ang gingon ni Ginoong Hesus determinado sila nga nagdala ngadto sa ilang higala ngadto kaniya. So miabot ang nagdala diha sa usa ka politiko giyayungan sa upat ka tawo. So mao ni nga didto giagi sa atop. Mao ni mga tawo mga igsuon nga nakabaton og pagtuo nga dili gyud mabangbang, dili nimo mapugngan kung unsay ilahang determinasyon tungod sa kadako nila sa pagtuo ni Ginoong Hesus. Ilag yung gibuhat ang ilang mahimo. So pangutana, ningon din nga gitanaw ni Hesus ang ilahang pagtuo. Dako kayo ilang pagtuo. Karong higayon na, mangutana ko, kung naa magyud si Ginoong Hesus, present magyud din hinato. Dili man na nato ikalimot tungod kay naa siya sa tanang lugar, sa tanang panahon. So kung mutanaw si Ginoong Hesus sa matag usa ka nato, appeal ko, why exempted? Appeal ko, umutanaw si Ginoong Hesus ang atanaw niya atong kasing-kasing, musta man ang atong pagtuo. Ngadto kaniya. Gibaliwala ba lang nato ang iyang katuyuan sa atong kinabuhi? Kayo say muhugot ang atong pagtuo kung naatas kalisod. Pero na ganitas ka humagaway, mo kalitlag katangtang ang liston sa atong pagtuo, muluag. No? Dili ba ta tinuod na? Ingon ra ba sa kuan na? Di mo mutuo. Ang mga maayo mong tao. Bitaw. No? Ingon niya na mga igsoon, doon ay mga higayon gyud, no? Nga dinhi makita nato dinhi nga ang kaning mga tawo nga nagdala nining maong
ah, paralitiko, grabe gyud ang ilahang pagtuo sa kay gingon man ni Ginoong Hesus nga nakita niya ang pagtuo. So atong makita usab dinhi nga nini okasyon na giayon ni Hesus ang usa ka tawo tungod sa pagtuo sa uban, no? Wala ayuhan ni Ginoong Hesus pinaagi lamang sa pagtuo niadtong maong paralitiko. Gihatagan o kayuhan ni Ginoong Hesus ang maong tawo tungod sa ilang pagtuo. Maong giayo. Nya mao ni pagtuo mga igsuon nga dili kutob lang sa pagtuo. Adunay buhat. No? Adunay buhat nga gihimo. Kay di biya lalim pagbuhat og buslutan ang ato para lang matunton ang maong paralitiko. So ang ilang pagtuo mao'y naghatag kanila kadasig nga buhaton nila kutob silang mahimo. Ang ilang pagtuo gipakita nila sa buhat. Tungod kay makita nato sa basahon sa Santiago nga ang pagtuo nga walay gibuhat usa ka na kapagtuo nga patay. It's a dead faith. Kung dili makita. So ato makita din mga igsoon nga pinaagi silang pagtuo, nahimo nila ang pagtabang sa maong paralitiko. So mao kini ang pagtuo nila nagdala kanila sa pagtabang sa tao sa usa ka paralitiko nga wala gyud day kahimuan sa kinabuhi. Gipakita dinhi nga ilang pagtabang sa maong tao ug sa ilang buhat bunga kini sa pagtuo. Tungod kay doon na sila pagtuo. Ato sa makita nga nagtukmod kanila sa paghimo nini mao ang ilang pagtuo, ang ilang gugma ug kaluoy sa maong tao. So mangumusta ko. Anaa pa ba kita ni ining maong pagtuo? No? Gitan-aw ni Ginoong Hesus ang ato ang kasing-kasing karon kung unsa gyud ang atong tinguha, kung unsa gyud ang ato ang unsa kadako ang ato pagtuo ngadto kaniya. Si Jesus mianhi aron sa pagpahayag sa otoridad sa ebanghelyo nga mao ang instrumento sa Dios sa kaluwasan. Ug siya nagsulti sa pulong ngadto kanila ug si Jesus mianhi ingon nga kahayag sa mga anaa sa kangitngit. Si Jesus lamang ang bugtong tubag sa desperado nga mga makasasala. Usa kita ni ana mga igsoon, kita ang mga desperado nga makasasala nga nagkinahanglan ka Ginoong Hesus. Ang katingalahang otoridad sa ministeryo sa pagtudlo sa ebanghelyo diha sa ministeryo ni Hesukristo kinahanglan nga mao ang mag-unang katuyuan kaysa nga milagro sa pag-ayo ug pagpagawas sa mga demonyo. So ato makita din giuna gayod ni Ginoong Hesus ang iyang misyon. Kay mao ni ang katuyuan nga nung mianhi sa dinhining kalibutan. Mao ni iyang gipadayag gayod ang iyang tinguha, gipadayag niya ang iyahang misyon, gipadayag usab niya ang iyahang pagka-Dios. So mao na ang pagpadayag niya, mao ni nagdala nato sa ikaduha nga punto. Dinhi miabot ang panahon mao ang pagmatuod. Sa Marcos 2:5-11 nag-ingon siya sa pagkakita ni Jesus sa ilang pagsalig, siya miingon sa paralitiko, "Anak, ang imong mga sala gipasaylo na." So napasabot kini og pagmatuod nga ang espiritual nga pag-ayo kanunay gyud mo patigbabaw sa pisikal nga kayuhan. Atong tan-aw ni sintagamay. Pag-ingon ni Ginoong Hesus, pagkakita niya sa pagtuo sa maong mga tao, miingon siya sa paralitiko, "Anak, ang imong mga sala gipasaylo na." Mangutana ko, unsa may katuyuan niadtong paralitiko ug ang upat ka tawo nga naay pagtuo nga si Hesus makayo, unsa may katuyuan nila sa pag-adto dito ni Hesus? Kaduhang pangutana. Sigurado ba nga napatik sa una-una sa mga tao o nag-expect sila nga ang gitubag ni Hesus kay ang gusto nila nga ilang ipaayo ang mga masakiton, nahipatik ba sa ilang una-una nga ang itubag ni Ginoong Hesus, "Anak, ang imong mga sala gipasaylo na." So labi siguro mga igsoon, dili gini mo ilang gi-expect. Wala sila magdahom nga mao ni gitubag. Instead, moingon na to sa Ginoong Hesus, "Ikaw, anak, bangon, lakaw. Giayo na tika." Wala. Unsa may giunang himo ni Ginoong Hesus? Ningon siya, "Gipasaylo ang imong sala, gipasaylo na." So kung ato makita mga igsoon, nga una ang pinakamahinungdanon nato nga gikinahanglan gikan ni Ginoong Hesus,
mao ang iyang kapasayloan sa atong mga sala. Tungod kay walay kaayuhan nga mahimo kung dili kita unahon pag-ayo ni Ginoong Hesus sa atong kasing-kasing. So mao ni nagpasabot og pagmatuod nga ang spiritual mahinungdanon kaysa physical. Gipanalangina ng paralitiko nga paagi nga labaw sa iyang pagdahom ug sa iyang paghuna-huna. Wa gyud siya dili gyud niya matukib sa iyang pulong nganong maotoy gisulti gihimo ni Ginoong Hesus. Tungod kay nasayod kita mga igsoon bisan pagduna sila pagtuo. Apan ang ilang gipangita mao ang physical nga kaayuhan. Di ba? Naningkamot ang upat ingon nga itunto nila ngaron maayo sila. So ang ilan ni focus sila dito sa physical nga kaayuhan. Mao ni ilang katuyuan sa pag-adto didto. Pangita lang nila ang physical nga kaayuhan apan walay bisan unsang koneksyon dinhi tali sa iyang pagkabaldado sa iyang sala. So makita nato ningon si Ginoong Hesus ang imong sala gipasaylo na. Pero di nila pangagpas, di nila matugad silang nuna unsa may connection sa sala ni nimong tao sa kayuhan sa iyang pagkabakol o sa iyang pagka-paralitiko. So ang ilang pagtuo sa mga higala sa paralitiko nga gipakita pinaagi silang pagkamamugnaong kusog ug pagpadayon nila sa pag-abli sa atop. Mao ni silang pagbuhat. Wala sila gitugutan nga makapugong kanila sa pagduol kang Hesus. Ato makita mga igsoon usahay ang Dios, no? Ang Dios molihok sa kinabuhi sa usa ka tawo tungod sa pagtuo sa uban. So mahinungdanon usab kana mga igsoon nga dili lamang ang atong pagtuo taphaw tungod kay ang atong pagtuo makapanalangin usab sa uban sa atong mga igsoon, no? Kung atong tan-aw na kanang mga butanga mao nay makapahinumdum kanato nga kita kanunay gyud ta mamati sa pulong sa Ginoo no nga dili ta maluya nga makabaton kita kadasig aron makabaton usab kita mga pagtulunan sa mga pagtulunan nga atong nakab-ot sa maong pulong sa Ginoo, no? So mahimo nga ang pagtuo sa uban nga nagampo nga mahimong hinungdan nga ang Dios mulihok sa usa ka tawo aron madala sila ngadto kang Kristo. Bersikulo 6 ug 7 nagingon mga igsoon sa dihay pipila ka mga eskriba nga naglingkod didto ug nangutana sulod sa ilang kasing-kasing. Nganong nagsulti man kining tawhana sa ingon, usa kini kapagpasipala, kinsa bay makapasaylo sa mga sala kundili ang Dios lamang. Dinhi gipamatuod ni Ginoong Hesus kay nasayod na siya kun unsa ang naa sa kasing-kasing ni mga eskriba kaning mga teachers of the law. Mga eskriba or skribo, no? Mao ni sila ang mga nagtudlo gid sa balaod nga nagpalahi sa ilahang kaugalingon ngadto sa mga katawhan. Nga ilang gitanaw ang ilang kaugalingon nga mao sila ang sila gyud ang nasayod sa tanan, anaa nila ang kamatuoran, no? So sa panahon si Jesus, ang mga tao naguna nga ang sakit o pagkabaldado gitan-aw kini nila mga igsoon nga mao silot sa Dios sa sala sa tao. Wala ni siya connection. Kaya nakita nila nga silot gikan sa Dios tungod sa pagbuhat og sala. Apan kun imong tan-awon mga igsoon, dili gini maoy hinungdan ngano ang tao nakabato niya na nga sala. Tungod kay ug atong huna-hunaon nga nasakit kining mga tao gikan pa sa sinugdanan gideklarar sa Biblia mga igsoon nga kitang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. So kumingon ta nga kini hinungdan sa iyang pagkaparalitiko tungod kay siya nakasala, kitang tanan nakasala, wa na paralyze na ta. Tungod kay sa una na lang daan kita nakasala na o nakabsan sa himaya sa Dios. So wala siya'y connection, no? Kabubuton sa Ginoo ang tanan. Nya ang tanaw na to ang mga Parisiyo nga naa niya tong higayon na nakurat pag-ayo kay nagtuo sila nga si Jesus nagbuhat og pagpasipala, nagtuo sila nga nagpasipala sa Ginoong Hesus ngadto sa Dios tungod kay iya mang gipasaylo. Kay matud pa sa bersikulo 7, kinsa bay makapasaylo og mga sala kundi ang Dios lamang. Tungod kay wala gid sila motuo nga si Ginoong Hesus mao ang na-reincarnate nga Dios nga misulod sa tao aron pagluwas sa katawhan, no? Nagtuo sila nga ang Dios lamang makapasaylo sa mga sala ug mao nga nasuko sila nga si Jesus nag-angkon nga adunay sama nga gahom sa Dios. So kung kita na himutang sa lugar ni Ginoong Hesus niadtong panahon na mga igsoon, both sides kontra.
Na ato'y mga tao nga nagkuyog din ha sa maong pundok apan ang ilang giadto dito tungod kay naduna sila mga personal nga motibo sa ilang kinabuhi. Una, nga ang ilang mga masakiton maayo, that's all. So dili, makaingon ta mga igsoon, dili lalim ang kinabuhi nga gilatas ni Ginoong Hesus dinhis kalibutan aron lamang ikaw, kamo ug ako maluwas gikan sa tukma nga kamatayon, sa silot sa kamatayon ngadto sa nagkalayo nga impierno. No? Pandihay mga pipila, o diyan ato makita ang pagreklamo sa pagpasipala sa ignorante nga mga iskriba. No? Apan dunay pipila ka mga iskriba nga naglingkod dito nga nangatarungan sa ilang mga kasing-kasing. So doon na sila mga pangutana sa ilang kasing-kasing nga mao na nakasulti sila nga nung nagsulti man kining tawhana. Usa kini kapagpasipala. Wala ilay makapasaylo sa sala kundi ang Dios. Kung ila lang nakita, ngano man nga nasulti kato ni Ginoong Hesus. Tungod kay nangita sila ebidensya mga igsuon. Masayo na pagsulti nga gipasaylo ko ikaw, o imong sala gipasaylo. Tungod kay walay prueba. Kung naa ba siya sala ug wala say prueba, kung unsa ang resulta, human ang kapasayloan sa sala. Mao nang gitan-aw ni Ginoong Hesus. Nga sa bersikulo 8 sa diha-diha si Jesus nga nakasabot diha sa iyang espiritu nga nangutana sila ingon diha sa ilang kaugalingon. Siya mingo kanila, nganong nangutana man kamo sa ingon sulod sa inyong mga kasing-kasing. Wala nila makita. Nga bisan pa man ang ila lang huna-huna ug sa ila lang kasing-kasing sila lang ngutana nini apan si Ginoong Hesus nasayod na kun unsa ang nasilang huna-huna ug unsa usab ang naa silang kasing-kasing. Mao na si ingon Hesus, nganong nangutana man kamo sa ingon sulod sa inyong mga kasing-kasing. Dili usay nato kalikayan mga igsuon. Kita nituo ni Ginoong Hesus. Nasayod kita nga siya Dios. Dili usab na nato matuis tungod kay tinuod na, matuod na. Apan ang pangutana, kung ang atong pagtuo, wala ba'y pakapin nga pagduda? Basi nito, Ginoong Hesukristo Dios, tinuod na, makaayo siya, makaprovide sa ito panginahanglan. Apan sa panahon nga taugon ta, ni Ginoong Hesus sa usa ka buluhaton, marag medyo mabungol ta. No? Makabaton kitag pagduda nga, Lord, di na nako kaya. Di na nako mahimo. Siya ang ipadala. Itukmod ug lain. Ikaw ang gitawag, apan imong itukmod ug lain. So ato makita din sa panahon nga si Jesus, ang mga tao nag-ununa nga ang sakit mo hinungdan sa kabaldado kay ilang gitan-aw ang sala. Sa bersikulo 9 nag-ingon kay hain may sayon ang pag-ingon bangadto sa paralitiko nga ang imong sala gipasaylo na o pag-ingon ba bangon dada ang imong higdaanan ug lakaw. So dinhi gipakita ni Ginoong Hesus ang kamatuoran. Dinhi gipamatuod ni Ginoong Hesus nga siya anaan nining maong gahom isip Dios ug anak sa tawo nga gipadala dinhi sa kalibutan nga makapasaylo sa sala. Ningon si Ginoong Hesus sa bersikulo 10, apan na aron mahibalo kamo nga anak sa tao may kagahom ibabaw sa yuta sa pagpasaylo ug mga sala. Mao nang mingon siya sa kaparalitiko, ako magingon kanimo, bangon. Dad-a ang imong higdaanan ug pauli ngadto sa imong balay. Karon tan-aw nato ang senaryo. Sa pagingon niya, ang imong sala gipasaylo na. So wala magyud ni sila'y pagtanaw ni Ginoong Hesus kung unsa siya. Kaning mga iskribo, ang mga iskriba. So nakabaton sila pagduda o gitanaw nila nga bugal-bugal ang gihimo ni Ginoong Hesus sa pag-ingon niya nga ang imong sala gipasaylo na. Kaya ilang nakita nga nahibalo man sila nga Dios ra ang makapasaylo sa sala. So mao na ang hinungdan nga gipakita ni Ginoong Hesus ningon sa bersikulo 10, apan aron mahibalo kamo nga ang anak sa tao may kagahom ibabaw sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala, mingon siya sa paralitiko, ako mag-ingon kanimo, bangon, dada ang imong higdaanan ug pauli ngadto sa imong balay. So gihatagan niya, gipadayag niya kamatuoran nga siya aduna usay kagahom sa pag-ayo sa balatian, no?
Matod pa diri, kini dili lamang usa ka pangutana sa iyang abilidad, kundi usa kini ka awtoridad o moral nga katungod sa pagbuhat sa ingon. Ang kapasayloan sa mga sala mo'y usa ka moral nga isyu. Ang paggamit niini adunay kalabutan sa moral nga mga katungod ug mga obligasyon. So mag-amping gyud sila. Ang pag-angko ni ana nga katungod sa bakak nga pamaagi makahimo gayud kanila nga sad-an sa pagpasipala. Mao nang gipakita ni Ginoong Hesus ang kamatuoran, no? Iyang gipamatuod nga siya adunay kagahom sa paghimo niini. Nebalo mo mga igsoon nga ang kining mga iskribo, aduna sila yung mga panultihon. Nga gingon nila, dili sila mutuo nga milagro kining nahitabo hangtod nga dili nila makita nga naayo o nakalakaw ang maong bakol. Kay mao hinungdan ang ilang pagtuo nga hangtod nga dili magpabilin ang maong balatian, nagpasabot kana nga dili wala gyud siya maayo. So dili tinuod ang gideklarar ni Ginoong Hesus. Mao na ilang gitanaw gibasihan nila. Karon gipakita ni Ginoong Hesukristo nga ang akong gipamulong, nga iyang gipamulong, nga gipasaylo na ang imong sala, iyang giubanan og buhat. Dili man mo mutuo. Unsa may sayon buhaton, unsa may sayon isulti, pasaylo imong sala o lakaw. Mao na gipaabot sa mga tawo nga kamatuoran nga gitawag nato dinha sa kalibutan panultihon nga to see is to believe. No? Mao na ang pulong gigunitan sa kalibutan mga igsoon apan hinumdumi ang mga Kristohanon wala magunit niya na tungod kay ang mga Kristohanon to believe is to see the glory of God. Wala sila magtanaw nga aduna gyud mga ebidensya nga gibuhat sa Ginoong Hesus. Wala kita magtanaw ni ana, pantungod kita nagtuo kita ang mga katawhan sa Dios, kamo mga disipulo ni Ginoong Hesus nagtuo gyud nga aduna siya'y kapasidad ug capability sa paghimo niini tungod kay nasayod kita nga siya anak sa Dios. Okay, kita nasayod man nga siya anak sa Dios, nasayod usab kita nga kung kita sumusunod ni Kristo, kung kamo mga disipulo sa Dios, mga anak kamo sa Dios. So ingon ni ana mga igsoon. So dinhi napita nagdala nato sa ikatulo nga punto diin ang pag-ila, no? Sa Marcos 2:12 nagingon din na og siya mibangon og diha gisakwat niya ang higdaanan og mipahawa siya sa tubangan nilang tanan paingon sa gawas nga tungod niini silang tanan nahibulong og nagdaig sa Dios og nagingon wala pa kitay nakita nga sama niini. So kadaghan nga katuigan nga nakita nila, nakasinati sila sa milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus. Mao katong higayon na mga igsoon nga una pa nila nakita nga maong buhat ang pagpalakaw sa maong paralitiko. Mao na dinhi ang pag-ila mga igsoon nga kini ang pagkumpirma o pag-confirm sa otoridad ni Hesus sa pagpasaylo sa mga sala. Ang iyahang pag-ila ug ang pag-ila nato nga si tinuod gayud nga Dios. Ang tinuod nga mga milagro kanunay maghimaya sa Dios ug sa iyang katapusan nga mga katuyuan pag-ila sa otoridad ni Kristo mao ang magsunod kanato nga kita nakasinati nini mao nga kita mudayeg musimba ug maghimaya sa iyang ngalan. Nahibalo si Ginoong Hesus mga igsoon kun unsay ilang giunahuna. Ug bisan pa magani karon nasayod siya kun unsay akong giunahuna. Nasayod usab siya kun unsa ang inyong giunahuna. Nasayod siya kun unsay nasa kong kasing-kasing labaw na sa inyong mga kasing-kasing. Munay walay malilong. Mga igsoon, ang kamaturan na ibawaan ni Jesus kung unsa ang ilang giunahuna ingon man ato. Mao na nga sila nahibulong. Nahibulong sila ngano nasayod si Ginoong Hesus sa ilang giunahuna, silang kasing-kasing. Unya nahibulong sila sa iyang pagkatao, no? Mao unta kini makita sa mga iskribo nga ilang giunahuna ug ilang gisusi kung angayan ba nga ipangutana kato ngadto ni Ginoong Hesus nga makaingon sila kinsa man diay ni siya, unsa man diay ni siya. Ngano nakasulti man siya niini. Si Jesus nakasabot sa iyang espiritu nga sila nangatarungan sa maong katarungan. Mao na usa kini ka makapahingang ha dili lamang kanila mga igsoon kundi alang usab kanato nga makita nato kung unsa gid ka tinud-anay kamatuod nga Dios si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, no? Matod pa ni MacArthur, ang mga tigpasipala wala mahibalo sa giuna-una sa tao. Ang Dios lamang ang nahibalo niini.
Wa ta masayod. Bisan kita din matag-usa nato. Way nakabasa sa atong nuna kundi ang Dios lamang. Gingon sa din mga igsoon nga ang Dios nagtanaw og nahibalo sa tanang kasing-kasing sa tawo. Ug siya nakasabot sa tanang tuyo ug unahuna. Siya nasayod sa matag butang nga mosantop sa unahuna sa matag usa kanila. Ingon man sa matag usa kanato. Alang sa mga tawo ang tinuod nga pagpasaylo ug ang gahom sa pag-ayo imposible. Alang kanato apan alang sa Dios kining duha mga igsoon posible. Posible gini niya tungod kay walay imposible sa Dios. Kung si Jesus adunay gahom sa pag-ayo sa sakit sa tao, siya usab adunay otoridad sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Ingon na sa ato pagampo mga igsoon nga kita dunay tagihambin nga balatian, magampo ta sa Ginoo apan hangtod karon. Imo na sinati nga wala gitubag ang Dios. Ang tinud-anay nga pagtuo mao ang pagsalig sa Dios sa atong mga pagampo bisan pagdili niya kinibuhaton. Ngano man, tungod kay mas labaw siyang nasayod kung unsa ang makaayo kanimo o kanako. Siyang nasayod gikan sa pagsugod hantod sa katapusan ug wala siya gihuna-huna nga makadangan sa mga katawan kundi ang iyang gihuna nga ang tanan madala ngadto sa gingharian sa Dios, nga ang tanan maluwas, nga walay bisan usa nga malaglag ngadto sa kalayo sa impierno. Mao na ang kasing-kasing ni Ginoong Hesus nga mao na siyang mianhi dinhi aron pagsangyaw sa ebanghelyo diin usab kita mga katawhan nga nasayod nini dili usab nato ihikaw ngadto sa mga katawhan nga wala pay Dios sa ilang kinabuhi, nga wala makailan ni Kristo. Ingon ni ana ang bunga sa ato ang hugot nga pagtuo ngadto ni Ginoong Hesus nga kini magdala sa uban atong mga kaigsuonan nga wala pa makaila ni Ginoong Hesus. Mao nay mahinungdanon kay sa atong discipleship mga igsoon. Nga kita na disciple aron usab kita maghimog mga disipulo. O katong atong gihimo nga mga disipulo maghimo usab mga disipulo dili ni plus factor mga igsoon kun dili usa kini ka multiplication factor. Ang usa na imong duha, ang duha na imong upat. Ug diha nato makita ang panalangin sa Ginoo nga dili nato mahibaw-an nga kining maong iglesia mapuno unya sa mga katawhan nga modaig mosimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Atong pakpakan natong Ginoo. Mas lisod pagsabot ang pagpasaylo sa sala sa tao kaysa pag-ayo sa tao. Kung ilang tanahon mga igsuon makaingon sila nga wala gito ebidensya ni kung nabay siya sala o wala sa kunang gikaingon. Tungod kay ang pagpasaylo dili makita. Walay usa nga makapamatuod niya ng higayon nga ang tao gipasaylo atubangan sa Dios kay wala gyud sila makita, wala sila mapamatud-an. Apan gipakita ni Jesus ni higayon nga naayo ang paralitiko ug nakalakaw kini. Mao ni nagpamatuod nga siya napasaylo na sa iyahang mga sala. Dili lang siya ang sala, no? Giatubang usab ni Jesus sa mga iskriba sa ilang kaugalingong kahibalo tungod kay ang mga rabay mao to akong gingon aduna na sila mga panultihon mga igsuon. Nga walay masakiton nga tao nga naayo siyang sakit hangtod nga ang tanan niyang mga sala mapasaylo. So mao ni ka matuoran nagdala nga gihimo ni Ginoong Hesus nga giingon nang gipasaylo ko ikaw ang paralitiko gipasaylo ko ikaw sa imong mga sala. Apan iya usab gipakita tungod kay mao ni gituhuan ining mga iskribo, mga bagbabalaod, tighimo sa balaod, mga magtutudlo sa balaod niadtong panahon na nga kung ilang makita nga kini naayo ang tinud-anay dunay balatian, diha pa sila motuo nga kana gipasaylo na sa iyang mga sala. Nakita ni Ginoong Hesus kung unsa ang nasilang kasing-kasing. So gipamatud-an, gipaila ni Ginoong Hesus ang iyang gahom pinaagi sa pag-ayo niadtong maong paralitiko. So ilan nakita mga igsuon nga bisan pagani ang mga iskriba, ang mga magtutudlo sa balaod niyadtong panahon na nahingangha og wala sila makatingog, wala sila nasulti, nagtan-aw lang sila og nahingangha sa unsang gibuhat nga milagro ni Ginoong Hesus. Tungod kay natubag ang ilahang na silang kasing-kasing. Sa pag-ingon nila, hangtod dili ni maayo ning tawhana, dili mi mutuo nga gipasaylo iyang sala. So unsa gibuhat ni Ginoong Hesus? Lakaw, ning siya. Lakaw, bangon ug dad-an ang imong hidaanan. Pauli sa inyo. Ingon ni anak mga igsuon, kamaayo atong Ginoo. Usa kini katimailhan alang sa mga Parisiyo nga wala motuo sa anak sa tao. Nga si Ginoong Hesus adunay gahom sa pasaylo sa masala. No?
Sa ato sa nga bahin mga igsoon alang sa mga magtotoo. Kini dili kinahanglan kay ang mga magtotoo nagtuo nga ang anak sa tawo adunay gahom sa pagpasaylo sa mga sala. Kamong tanan kita nasayod kita nga si Ginoong Hesus mao lamang ang makahatag sa kapasayloan sa atong mga sala. Kay iya na kining gibayrandaan mga igsoon. Dugay na kayong panahon 2000 na kapin. Kining atong sala iya nang gipasaylo, iya nang gihugasan, iya nang giangkon, gidala niya ngadto sa krus sa Kalbaryo, giuban sa iyang paglansang ug sa iyang kamatayon ngadto sa krus. Apan dili na rason mga igsoon nga gingon na gidala na gipasaylo na kita sa unang panahon. Sa kamatayon ni Ginoong Hesus nga pwede na ta mahimo og sala. Dili na mao ang rason mga igsoon. Ang gipasabot niya na kay niingon man ang sala o ang moabot natong sala gipasaylo na, gipakamatyan ni Ginoong Hesus. Unsa may gipasabot niini? Kung kita nakakita na o nakakita sa atong kahimtang nga kita kanunay lang gyapon tang nakasala, nga gipasaylo na kita ni Ginoong Hesus, atong makita nga kinahanglan nga mubalik kita ngadto ni Hesus kay siya lamang makahatag sa kapasayloan bisan pa sa umaabot nato nga sala. So dili na mahimong rason. No? Alang sa mga magtotoo dili kini kinahanglan kay ang magtotoo nagtuo nga anak sa tawo adunay gahom sa pagpasaylo sa mga sala. Ug dili na kinahanglan usa ka timaan o timailhan sa gahom ni Hesus aron ipakita ang kamatuoran nga siya adunay otoridad sa pagpasaylo sa mga sala kay ang mga magtotoo mga anak sa Dios. Wala sa siguro usa nato dinhi nga mangita ebidensya nga tinud-anay si Ginoong Hesus nga milagroso. Wala usa siguro nato dinhi nga nagduda nga si Ginoong Hesus usa anak sa Dios ug Dios usab nga matuod. Kay ug mauna ug wala magani mo mutuo ni ana wala mo ngani karon. Kay kita ni adiniya sa ato panituo kita nga si Ginoong Hesus Dios ug matuod. Mao lamang ang makahatag nato sa kaluwasan ug kayuhan sa bisan unsa nato nga balatian. Pansa ko nang gikingon mga igsoon dili man gani na mahatag ang atong pagampo karon adunay panahon in His time. Kay nasayod siya kung kanus-a ang saktong panahon nga ihatag kanato ang maong mga pagampo. Nahibalo na ang mga magtotoo, kamo, kita. Nga niini kay ang balaang espiritu nagmamatuod uban sa ato ang espiritu. So kanunay mga igsuon nagpamatuod ang balaang espiritu sa atong espiritu. Makita nato na sa Roma 8:16 nagingon. Ang espiritu gayud uban sa atong espiritu og nagpamatuod nga kita mga anak sa Dios. So mao nay proof mga igsuon nga sa kanunay nagpamatuod ang balang espiritu nga kita anak sa Dios. So sa ato pa wala magundang, wala muhunong nakapadayon ang balang espiritu sa pagtuktok sa atong kasing-kasing hinumdumi anak ka sa Dios. So matag higayon nga kita makasala mga igsuon ang kahayag ug kangit-ngit dili giyon mag-uban. Ug ikaw gihawas na gikan sa lapok, gihugasan ka sa bayamiling dugo ni Ginoong Hesus, unya ikaw makasala unsa may atong buhaton. Dungo kay nakita nato dako kayo nga sakripisyo ni Ginoong Hesus nga gibugti niya sa atong mga sala ang iyang kamatayon. Ang mga magtotoo dili gyud motugot nga magpadayon kitag balik og lunang sa atong mga sala. Sa matagi gayon nga kita makasala mga igsoon mo balik kita ngadto ni Ginoong Hesus o mga kita kapasayloan sa atong mga sala. Gitawag ni Hesus ang iyang kaugalingon nga anak sa tawo. Usa kini ka safe kaayo mga igsoon nga titulo nga iyang gigamit, no? Ang titulo original nga gigamit usab sa propeta Ezekiel. Gidala usab kini ang maong titulo no nga anak sa tao. Ang kini maong termino gigamit usab sa propesiya ni Daniel sa paghulagway sa usa ka tawo nga adunay otoridad gikan sa Dios. Ug daghan kayong mga propesiya ang magtakdo nini nga magpamatuod si Ginoong Hesus anak sa tao gikan sa langit, gipadala di sa yuta. So, agi panapos mga igsoon. Makita nato din nga pag-ayo sa paralitiko, nakapadayag sa usa ka tawo kinsa adunay panginahanglan. Ingon makita mga igsoon sa atong kinabuhi. Sa kanunay natong mga pagampo, ano lagi inubanan nato nga pangayo, pangaliyo po. O ka ato nang gitawag nato nga mga prayer request ngadto sa Ginoo. Sa ato bang kahimtang personal, sa ato bang panglawas, sa ato bang financial problem, doon na kita yung mga pagampo.
nga atong gihatag ngadto sa Ginoo. So hinumdum mi mga igsuon nga gihatagan usab kitag mga maayong higala nga naa sa atong palibot nga adunay pagtuo ngadto ni Kristo nga maoy makapadala usab kanato ug magdala kanato ngadto kaniya diha sa pagtuo nga makabaton kita nga tim-os ug tiunay gyud ngadto kini Hesus. Kitang tanan wala gyud kalainan ni atong paralitiko mga igsuon. Oh? Wala kitay kalainan ni atong paralitiko nga tawo nga adunay panginahanglan nga si Jesus lamang makahatag ug makatuman. Ingon mausap kita. Walay tao nga atong gisaligan na makatagbo sa atong mga panginahanglan. Walay tao nga makahatag kapasayloan sa atong mga sala. Ug walay tao nga makapapa sa atong sala mga igsoon kundi si Ginoong Hesus lamang ang makahatag kanato. Tungod kay siya nagpabilin matinud-anon gikan pa kaniadto hangtod karon. Kita ang mga tao nga nakinahanglan og kapasayloan nga diin usab si Jesus lamang ang makahatag niini. Kita ang mga tao nga adunay mga higala nga kauban sa pagtuo nga andam mutabang kanato nga naa lang sa atong palibot labi na gyud dinhi sa iglesia nga gihatag kanato sa Dios. Mao na kinahanglan magdinasigay kita matag usa. Magtinabangay kita, maginampuay kita alang sa matag usa. So ang pangutana, sama ba kita sa maong paralitiko kung magisgot na kita kabahin sa atong pagtuo? Kung ikumpara na to atong kaugalingon, dili man maayo magkumpara. Apan kung atong tanaw na kinabuhi sa paralitiko ug ang atong kinabuhi, sama ba kita ni atong paralitiko nga kung magisgot na kita kabahin sa pagtuo? Ingon ba kahugot ang pagtuo nato ni atong upat ka tawo ngadto kang Ginoong Hesus? O ang pangutana usab nga, kutob ra ba kita sa pagtuo nga wala tay gibuhat? Sa ako nang gingon sa Santiago, ang pagtuo nga walay buhat, patay nga pagtuo. So walay kapusalanan nga pagtuo. Sama ba aduna ba kita niining maong pagtuo nga makadala sa uban ngadto kang Kristo? So mahinungdanon kay mga igsoon kay atong misyon dinhi. Ang misyon ni Ginoong Hesus mao pagsangyaw sa ebanghelyo diin usab ang mga katawhan nga nakasayo dinhi nakasinati nini ug nakasabot nini kun unsa ang katuyuan sa Dios sa pag-anis kalibutan kita usab musangyaw ngadto sa mga tawo nga wala pa makaila ni Ginoong Hesus. Nga madala nato sila sa tiilan. Kung atong susiyon pag-ayo atong makita nga ang pagtuo sa maong tawo nga paralitiko ang nag-aghat kang Ginoong Hesus sa pagtuman sa iyang kabubuton. Nakita na to. Nakaaghat kay Jesus sa pagtuman siya kabubuton ng paghatag sa maong tao sa iyahang mga panginahanglan. Unsa may panginahanglan ni atong paralitiko? Ang iya unang katuyuan mga igsoon mao lamang ang kayuhan siyang lawas. Nga siya makalakaw, nga siya maayo ug ayoon ni Ginoong Hesus. Unsa may katuyuan ni atong upat ka tawo sa pagdala nini ngadto kang Hesus. Ang ilang katuyuan usab nga ang katong ilang gidala duna sila pagtuo nga si Ginoong Hesus makaayo nini apan kutob ra didto. Mao na bisan gani ang paralitiko ug sila ang upat niya kahigala nga nagdala kanila. Nahingangha sa pag-ingon ni Ginoong Hesus ang imong sala gipasaylo na. Siguro og do na pa nitingog nila ningon sila, di na mao among gipangita karon. Amo ning gipaninguha gipalusot sa atop kaayuhan. Dili kapasayloan. Apan nakita ni Hesus ang pinakamahinungdanon nga panginahanglan sa tao gawas sa kaayuhan. Makita na to. Nasayod si Ginoong Hesus. Kung unsa gyud ang labaw nga atong gikinahanglan gawas sa atong gipangandoy nga kaayuhan sa atong balatian. Lakip na ang mga panalangin. Mao ni nag-aghat kang Ginoong Hesus sa pagtuman siyang kabubuton ug paghatag sa maong tao sa iyang mga panginahanglan. Susama usab kanato mga igsuon. Mausap kini mag-aghat kanato ni Ginoong Hesus nga iyahang tubago ng atong mga pag-ampo. Apan dili ibasi kung unsa man ang ato ang gidahom nga atong gi-expect nga tubag tungod kay kun makita nato ang maong sugilanon layo ra kaayo sa ilahang gidahom ang gitubag ni Ginoong Hesus. Apan sa ilang bahin layo, apan gitan-aw ni Ginoong Hesus nga mao ang pinaka-importante, mao ka ang pinakamahinungdanon nga atong gikinahanglan nga una sa tanan dili ingon nga kita himuon nga
kayo maayo ni Jesus, apan unahon niya pag-ayo ang atong kasing-kasing. Ang mga tag-usa nato nga kasing-kasing mao'y iyang bag-ohon aron kita ang atong kinabuhi usab iyang mabag-o. Hinaot nga kita usab adunay sama niya nga pagtuo diha kang Kristo karon nga sama sa pagtuo sa maong paralitiko, no? Wala na kita magkinahanglan og matimailan aron makabaton kita sa samang pagtuo. Kay kita mga tinubos ni Kristo. Mao na ang kamatuoran. Unsa pa gyud nga pagkatinubos? Tinubos kita ni Kristo pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Gipakamatyan alang sa atong kapasayloan. Efeso 1:7 nag-ingon, diha kang Kristo naangko nato ang pagkatinubos pinaagi sa iyang dugo. Ang kapasayloan alang sa atong mga kalapasan sumala sa kadato sa grasya sa Dios. Mao ni bersikulo mga igsuon nga nagpamatuod nga dili killjoy, dili daw, dili siya sa Tagalog pa makasarili. Gihatag niya ang tanan dili kanato aron lamang kita mahibalik ngadto sa Dios nga Amahan nga matakdo na usab ang atong relasyon aron makabaton kita sa atong gitinguha nga kaluwasan sa ato ang mga kalag. Dinhi ato makita mga suon ini maong sugilanon. Nga dili lamang kini nahitabo ni atong panahon na kun dili kini sugilanon alang usab kanato kay tungod dili nato kalikayan nga aduna tay mga pag-ampo, aduna tay katuyuan sa Dios. Nga gusto natong matuman dayon. Wala ta magtan-aw nga mas matuman pa ang iyang kabubuton dinhi sa yuta ngadto sa langit. Amen. Ampo ta. Tama son, ampo. Dako na 'tong mga ulo. Langitong Amahan, salamat Ginoo sa mensahe nga imong gihatag nin kapunon. Lord, nagampo ako Ginoo God. Nga kini makahatag Ginoo Lord God og katagbawan sa among mga tinguha nga kami muduol kanimo Ginoo God. Nga kami maghinalig kanimo Ginoo sa imong katuyuan sa among kinabuhi. Nga punon mo kami Ginoo sa kaalam aron kami mahibalo Ginoo Lord God nga ang imong katuyuan alang lamang sa among mga kaayuhan. Usa ning kahaponon among gisurrender ang among kinabuhi diha kanimo Dios. Among gipangayuhan o kapasayloan Ginoo ang mga sala nga among nahimo diha kanimo Ginoo God. Tuguti Amahan nga kami magpadayon sa pagkinabuhi ubos sa imong kabubuton Amahan Lord God. O kami nagpasalamat Ginoo sa imong kamaayo sa dakong gugma nga imong gihatag kanamo sa imong grasya. Nga kami imong gitugutan Ginoo sa pagpasilong sa landong sa imong grasya nining kahaponon. Salamat sa bako Dios sa imong mga katawhan nga gidala nimo nining maong dapit Amahan. Bisan pa ang wala dinhi Ginoo God, akong gampo Ginoo. Ngayon mo silang hikapon Ginoo God. Hatagi sila Ginoo Lord ug kasiguruan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga sila usab kabahin sa imong gingarian. Salamat Amahan nga nagpabilin kang matinud-anon kanamo gikan pa kaniadto hantud karon. Wala gayud mausab Ginoo Lord God ang imong pagka-Dios. Nagpabilin kini nga tinuod gayud ug timos gayud ang imong pagigugma diri kanamo Amahan. Salamat Lord sa mga alawiton usab Ginoo nga imong gihatag kanamo. Nga mong masang-ad diha kanimo Ginoo. Tuguti Amahan nga mahimo kini usa ka mahumot nga insinso nga mudangat diha sa imong trono. Nagampo kami Ginoo God. Nga bisan pa man Ginoo Lord sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo kami makahatag sa among tithes, sa among offerings, sa among grace gift. Lord, nasayod kami Ginoo nga ang tanan gikan kanimo. Gihimo ni namo Ginoo God. Among gipadayag Ginoo Dios. Nga wala kami mahimo kung wala ka sa among kinabuhi. Salamat Ginoo God sa imong gugma, sa imong grasya ug kaluoy. Imong gihatag kanamo. Nagampo ako Ginoo God nga ikaw Ginoo magatagbo sa mga panginahanglan labi na sa among mga kaigsuonan nga niya karong kaponon Ginoo. Nga nagatubang sa imong presensya. Kung doon mo sila yung mga suliran sa ilang kinabuhi, Amahan, tataw og klaro kanimo
ug ang agantanan dayag sa imong mga mata, Ginoo Dios. Lord, nakita nimo kun unsa man ang ilahang mga gihambin karon, mga balatian, suliran sa kinabuhi, sa pamilya, relasyon, trabaho. Lord, wala gayoy imposible alang kanimo. Sa ko nagampo, Lord, nga imong ihatag kanila, Ginoo Dios, ang ilang tinguha, ang ilang gipangayo, ang ilang gipangaliya, ilang pagampo, Ginoo diha kanimo, O Dios. Kung unsa may pangandoy nila silang kinabuhi, Amahan. Pan Lord, dili among kabubuton, kundi dili ang imong kabubuton mo'y matuman, Amahan. So salamat, Ginoo. Nga wala gid mo ihikaw ang tanang pribilehiyo, ang tanang kahigayunan nga kami makaduol kanimo sa kanunay sa tanang panahon. Salamat, Ginoo, nini mao iglesia, Ginoo Lord God. Nga mao'y nakadala ka namo dinhi mo ang dapit nga kami makahiusa, Ginoo, sa pagpasalamat kanimo, Ginoo, sa pagdaig ug pagsimba sa imong pagkabalaan, sa imong pagkamaayo ug sa imong pagkamatinud-anon nga Dios. Lubaw sa tanan, Ginoo, nasayod kami, O Dios, O God. Ang tanan na mo mga pagampo, ikaw lamang ang makatubag, Ginoo God. Ang katubagan anaara gayud kanimo. Tungod kay ikaw ang Dios nga motubag sa tanang pagampo. Salamat, Amahan, nining kahaponon, O Lord. Panalanginan ug bantayan kamo sa Ginoo. Magmaluluyon ug mahinatagon siya kaninyo. Kahimutan kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Amen ug amen.